Hi guys, may adlaw, another day, another life, another blessing na sa atong tanan mga ga. Karon mga ga, adlaw Martes, Agosto 22, tuig 2023 ang opening ceremony sa bagong building sa CRMC, ang CRMC UP o CRMC Roosevelt Memorial Colleges, Upper Pandan. Located dire syempre sa Barangay Pandan. Samtang nagpaabot mi nga mahuman nila ang pag-worship dire mga ga, pong panigaw intong kay nagpundok-pundok mino nya. Tabi-tabi may sa mga kauban, sama na nila, meeting ginagmay. Meeting mga marites oh. Joke lang mga inday, mga twiller man dahil ito sa CRMC guys eh. Nagsugod na ang parid mga gaon niya, tayo pa na ito na ginagmay diha. Ginagmay boy nga, nangugat na mga ka diha. Anak man na kay na si Sir Boy sa itong luyo. Na di ay hain ba? Naagi di ay. Nanami sa bagong building mga ga, diring dapita, gisugat na mugtukar ang mga bisita. Na sila si ma'am ug si sirs diri mga ga. Paspasin ninyo lakaw gamay ma'ams, sirs. Naabot na si Sir Boy mga ga, ini kahuman niya paso anang red carpet niya, mulingkod niya sa siyang lingkuranan. Mupaong nami ani, mupaong nami kay ngano man. Ikahuman anang performance sa mga high school students mga ga, na ay dance palabas presentation ang CRMC DBC. Hangyo lang ako sa inyo nga tiwasan ninyo tanaw ang video. A round of applause, please. Mag-zoom ay.
That's all for this vlog mga ga. Ang tutusunod gayon, Ganoy TV, Anoy out. See you!